kining milagro ni Jesus sa pagpakaon sa mga tao, katulog ni nagbalik-balik dinhi sa atong ebanghelyo, katulog ba, kaupat ba ni, nga gipahimugatan yun na ang dutay pagkaon, nakapakaon sa libuan ka mga tao, unya masubrahan pagyod. Kiniusan ni siya ka pag pakita ba nga kung kuyog lang gitas Ginoo, wa gyoy problema, way dutay, wa gyoy dutay dihas Ginoo. Kamuron, sa inyong tanaw, sa inyong kwarta, dutay o daghan? Og dutay gani sa ato pa, wa kay Ginoo. Kana bang mayong ka kuwang, kuwang muana gani ka sa ato pa, wa kay Ginoo. Ang imong kasing-kasing wa puyi sa Ginoo. Sa unang pagbasa ni ingon diri, kung maghari na ang Ginoo, ni adtong iyang gingharian, magbaha ang lamiang pagkaon o mga mahalon ng mga bino. Way hunong, wa na kuno dito'y kasakit, wa na'y mga luha kay pahiran, wa na'y kamatayon, wa na'y mga sakit. Gipakita po ni Jesus diri katong mga taong ni kuyog niya, ang mga bakul na naayo, ang mga amang nakasulti, ang mga buta nakakita, ang giyawaan na naayo, ang mga sanlahon na naayo. Niya, way kaon, nagbaha sang pagkaon, nasubraan pag yung pito kabukan. Sa ito pag naa ang Ginoo, way sakit, way kasakit, way gutom. Kamuron, naamuro yung mga kasakit? Na? Ano ba, mubugat imong kasing-kasing, naamo? Ah, wa kay Ginoo. Bitaw. Kay ang Ginoo, basta naalang, bisan ang kasakit, mahimong kalipay, kana lang atong mga martir. Mga martir ba? Parehan ni San Lorenzo Ruiz. Siyunan ka ng torturon kag pila ka simana. Grabe pag yung kayong pagka-torture, abot pa tong tuslo, kugdago, mangilang tudlo. Nya, musmile ras San Lorenzo Ruiz. Muingon pag yun, ugtagaan kong usa kalibo kag kinabuhi, akong balik-balikon og halad niining paagiha ngadto sa akong Dios. Gisayunan ka na musugot ang kalipay ni San Lorenzo Ruiz na balik-balikon siyang torture 1,000 times adtong paagiha. Come on mga asawa, tamparuson mo sa inyong bana kay nangabit na siya luod na kay kagnaw. Muingon ka bisag sa tuwa, bisag tamparuson pa ko og 1,000 times, di yun mausab ang akong paghigugmas, akong bana. Makaana mo? Ha? Mga asawa ba? Imagina ko na. Imagina ba? Yung kadili mo dapat nila eh. Awa kay Ginoo. Wa kay Ginoo. Kay naa kay Ginoo, bisan pagbalibaliho ng tamparos, bisan pagpila katuig kagitorture, di yun ka mo atras. Basta naa kay Ginoo. Ano na siya nakanindot o naa tay Ginoo kung maghari ang Ginoo din eh. Ang dutay mudaghan. So kaning nanghatag aning atong mga slots na malit aning na niabot na rog 2,225 slots, siguro yung ko basta tinuod lang yun silang naa ay Ginoo, mudaghan gining ilang bahandi. Pilo-piloon gini. Pila na ka nakapilo? Pito kabukpan, nahimong pito kabukag. Pila mo na? 100 times? Sa inyong paminaw, 100 times ang pagpilo-pilo ka? Kanang bukag, kailan mo bukag? Kailan mo bukag mo? Sa inyong paminaw, pila kabukpan ang masood, anak? Sa kabukag ba? Pila kabukpan? Mga ibutanta lang o ayang paan ingaram nagkumo kadag ko, so tingali mga 200 ibutanta lang 200 kay ang mangga na mo dito sa una ingon ani ka dag ko musod man o mga 100 ang usaka kaning ko an o mga 150 sige 150 lang eh. Ano
150 lang. Ano yun ang kadagkong pan? Ang ina nani ba na kadagkong pan? O tingali, ina nani. Niya, ang ilang pan dito, kaya di man to lingin, nipis man, hapnigon raman to nimo, tanana kabaga. Niya, gisiyon mga na nila, inikwan, ano ba? O di sa to pan? Abot pa gani, tingali to. Ay, butang ka lang, 200. Niya, times, kwan? Times 7. Gila man? 1,400 divided by 7. Awa mo kayo ba? Aron mahibawa na to kapilang ipilo. O di, sa ito, 200 times more or less. So dili lang 100 times, 200 times. Muna kaning nihatag ni atong slot, pilo-piloon sa 200 times ang ilang grasya. O, kanindot, anak. Muna, atag, pamor. Palit pamor. O, nang akong giingon na karong buwan sa December, December 1 maron, ato ko nung suwayan, kita lang mga parishioners ba? Nga, hastang inyong mga kaila, dasiga ko nung sila, ining a month of December, muhatag, mupalitag, bisag usalang kaslat, labing minus. Usa lang kaslat atong gift ni Mama Mary karong iyang conception, Immaculate Conception na pista karong December 8. Oh, muna atong gift niya sa iyang pag-conceive. Niya ato sa nang gift ni Jesus sa iyang birth karong December 25. Oh, ato bang ihatag ang ato bang gasa sama atong tulo kahari na may gasa. Sa ito yung gasa nila, bulawan, insinso, ugmira. Kita, divine, unity, prosperity, and satisfaction. Oh, 1,000 raw na first lot si Aro sa kabuan, di ka katigong. Oh, ana, labinag na kay trabaho. Oh, kamo, ako mong sayag dasig. Ako, saad sa ko, basta buhi pa ko, labing minus, kuan gini akong paliton, mga 20 kaslats kada buwan. So, mahurot ning buwan sa December, basta kapalit sa ko. Ako lang ang gihisgutan tungod kay mauni ang beauty sa kinabuhi sa simbahan. Kitang tanan, kinahanglan, mahimong kabos, aron madato ang atong simbahan. Kun mahimo na tan kabos kitang tanan, madato ang simbahan. Kinsa man ang simbahan? Ang katilingban. Why maglisod? Why magkalisod-lisod? Matod pa sa atong Acts of the Apostles, why kana ganing gitawag nato nasubrahan, waksay, nakuwangan. Ninduta na ano nga kahintang, why nasubrahan, waksay, nakulangan. Karon naatay jutay nga nasubrahan, daghan kay nakuwangan. Og inyong tanawon sa kaning gitawag og economic mga analysis, kon pa ko, high school pa ko, giingnan ako sa among social studies na maestro, gitouch man na niyang topic sa sharing of goods sa kalibutan. Ang 95% sa atong wealth gikuptan sa 5% of the world's population. Tanaw ha? Ang 5% na population mao'y nag-control, mao'y nag-angkon sa 95% sa atong wealth. Samtang ang 95% sa atong population mao'y nag-share sa 5% of our total net worth. Giswayan akong analyze based on ang Forbes magazine na gipost diha sa Google. Akong gi-search ba? Nga gahimuhimo kung akong analysis. Karon ba? Karon. Kay high school pagkukuhan to, 1979, akong gi-analyze karon, pastilan ang nigawas. Four, sa ako lang analysis, bugo-bugo mo sa kong jutay, ako lang sa nangikon, 4.97% sa atong wealth sa tibuok kalibutan
ang nag-share ang 95%. Ang 96 something point something or 95 point something percent sa atong wealth sa kalibutan ang nagkupot ang 5%. Kuya ano? Munang doon natin kinadatuan karon na tao sa kalibutan, di lang nako isulti ana na amnas Google, the wealthiest person in the world now na siya ay net worth ng mga $330 billion. Siya rin ko sa kakupot ana, $330 billion. Ano, no? Sobra na kayo na niya eh. Di ba? Pero daghan kay din ni San Vicente nga malipay lang tag 5 kilo rice atong ihatag kay galisod in tawag maay. Daghan kay tibok kalibutan nga naglisod og kaon katulo sa usa ka adlaw. Kanang gitawag natong naa sa below poverty line. Grabe jud kay ang atong pagkatakog. Wa ta magpuyo sa Ginoo. Mo nang diri sa atong kanini ang tubag sa salmo. Gidasig ta sa pag-ingon ang sa atong panaad, magpuyo ako diha sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Pagkanindot og ang tanang Katoliko, ato ning isulti og ato ning puy-an. Puy-an nato ang paghinatagay, puy-an nato ang pagtinabangay, puy-an nato ang pagpaminaw kanunay sa pulong sa Ginoo. Og matagamtam nato ang tinuod na kalipay na matod pa sa unang pagbasa, magbaha ang pagkaon, papason ang atong mga kasakit, pero muabot ang panahon kuno na ang mga mapahitason katong gitawag og muam, tunuban sa mag-uhot diha sa hugaw sa mga kahayupan diha sa kwadra, di ba kanang mga uhot masagol man sa kaning kuan lapok ato na man lang tunuban. Mao na siya ang mahitabo sa mga mapahitason. Ngunang di lang tamasina aning ni ang 5%, bahala na lang og kita din hi 95% ang gidaghanon, gamay ra tag pagkaon, ato lang i-share, mudaghan ra lagi na. Ngunang kamo share mo ros kolekta, mudaghan na. Palit mo slat, musamot kadaghan, daghanog palit, musamot paginag kadaghan. Misteryoso kaayo ang pamaagis Ginoo. Ang makatagamtam niini kadto ra sang mutuo, pero kadto mga hakog dili makatagamtam niini. Pirming kuwang ang ilang kinabuhi. Manindog na ta mga buutan mo.